Okay, mag-iksyonan. Niya po to sa kungla. Okay, niyata gabak-baklay sa dalan padong sa Limkit Kay mag-iksyonan. Adlang Domingo, Hunyo 22 mag-iksyonan, adlang Domingo. Niya, padong ta dito sa Robinson, mag-iksyonan kay Manimba. Okay, niyata naging silpi-silpi po ko. Kawan papil ko sa akong vlog no. Gamay na makita ang sunan ko kini ata diri sa simbahan sa sulod sa Limkit Kay. Oh, ya, napod ga silpi na pud ko no. Kaya makita ang view diri mga kaigsunan. Kaya karon mo mantakaan niya ni dapita. Okay, mga higala, niya na ta. O nang gawas na ang simba o plano na po mga tuog laing lugar na mga talanaw no. Nagsunod na ko nila. Niya humana. Diyan na punta diri sa mga gasa no. Malit sila. At tanaw rin po nila. So, kuyog naman ko ani. Okay niya mga iyaan ni sa nag-celebrate o birthday nga mong yan Joe Jackswilio mga kigsoon, Engineer Joe Jackswilio. O kini ayang mga iyaan malit mig andox kay mong paniud to. Kay humanig paniud to mga adto na mi sa Amaya. Kailan mo Amaya. Ito nga viral bitaw nga buaya. Ani paak og tao. Bot na buhi ba to? Murag na buhi man no. Buhian man kayo ayaw lay kadto bitaw nakadong adto mao na siya o mga adto kuno meron. Okay, sunod lang po ko ni ani kay sahon man kuyog naman ta ani. Okay, naay kanding nakita ninyo. Ako po nang gidala-dala kay akong kanon kay hilig mo ko ana kay kining high blood lagi tao kung sa pay ubang sakit kana wag yun na ingog kontra na pagkaon ang kanding matud pa tinuod tingali na kay isulti na sa mga nauna na itong mga katigulangan nga tilugon ng mga pagkauna o nakakita ang na karon kita niyo nag-selfie ko kita ang takong building nanining mga inolante na usay makita sa mga palibot nga unusual ako pa makit tira gyud na selfie. Now ay swimming pool. Ay building mo na kung sakan. Tagsara man na may tabo na ako no, mao na tira gyud ko. Na ako souvenir. Ingnon ba nga nakasaka o mga inuana nga Pinoy-anan ba. Okay na po tao. Sakay po ko ani Kilisan sa selfie gyapon ani kay tagsara po ni. Makasakay tag service nga gasinaw. Okay. Mao gyud kinabuhi pobre. O kaning mga kauban ako naana din sila ani kay mga dato man Okay, magiging na kani sila mao ni mga parente no. Pandi parente nang duol gyud relatives yun nga nearest sa Silgram. Yaan o Gsoon pag yun sa Manggayelo. Ako ani kilala kong tira no kay tagaan sila o mukaber bisag ta expert nga photographer basta lang naay lahang kuhang souvenir. Okay na kay amigo ang pon niya nilang iyang paumangkon nga celebrate ang birthday karon atong iaging Hunyo 19 wala gitagaan sila o tira at pitik ba nauso ng pitik may na pamidiri wagi ako itabaw nyo wata ka abot sa Amaya no kay nausob ang direksyon kay hapon na daw madlok silang mabiyaan sa barko no nalang taling gasa kay sunan uli ta kay naniud to dayon mo balik na puta dito sa atong jatuan mo gahapon nga madayon mao gyapon at agian kay gaduor man kuno to sila daw itong dapita no
katapad naman to sila pero kami muda yon kay hadlok lagi may mabiyaag barko onay istoryang tinuod ya. O may kadayon gapon o gingnan mi sa celebrate sa birthday nga dool ang dakono to atong among giadtuan gapon nagkan-an mo na diha kana ready na mi sana gyud mitbit nagbutang kay litso nagpantalan o niya mo ang dagan rong adlaw no Hunyo 22 manguli nami pakanon mi didto o na mo uli aron dili gutom no ato sa High Ridge mga kaigsuonan na kaya ready na sila ito na ipadong sa High Ridge ito na pamilya sa among ga-imbitar no si Engineer Jujak Swilyo to na dito kapaabot na mo mao ni hagyanan mao ni among giagian nga mimudayon balik na pud ni ani kay ang High Ridge katapad ni sila sa Amaya sa tong Amaya walay tubot na to nga makita si nga natong buaya ha ang paak og tawo og mapasurang-surang ka di na lang ta dito kay peligro. Okay na sila nangawas na kay man mo swan sana mulantaw ani maong restaurant nga gadungaw sa syudad sa Cagayan de Oro City no elevated ni siya kani overlooking mga kaigsuonan na dire kuya po kano kay mga obra ba mais nga obra malabi na to kailan mo obra mga paintings ba okay napoy ko sa amin nga na mga buwak kuya po sila ko kuya po siya decoration dire ma-attract po ka nga umari okay anita dire makita na to ron ang pamilya Swilyo o pamilya Ranara no ang kaibitar na to dire ako kuyog lang po ko dire nila na pamilya pero di ko nila ka pamilya pero giisip na lang ko nila ka pamilya sa Swilyo kay dugay man ko dito sa ilaha kapuyo no kay amigong lagi niya ning ka-celebrate itong June 19 na si Engineer Swilyo Rigsonan okay o na ni I-arrange na ni diri kita na to diri na si Engineer Bimbim Swilyo Ranara Swilyo engineer na no ang iyang bana engineer po kung magpasukon mo akong advertise niya shout out ko sa mga nagtanaw ini aron makaibaw mo no nga kinsa ni sila geodetic engineers ni silang duha pati ayon dayon civil po ning kurso ning usa duhay kurso ning bana kaning usa engineer geodetic engineer okay og magpasukon mo yuta ayaw ani gyud mo dire kaya hindi mo paakon kay daghang mamaak na ron bitaw joke bitaw sa nang mamaak gud tana simungutana mo sa mamaak sige ato na isulti unsa nang mamaak nga tadtaon no na sila okay lingaw sila og labaw na po kung nalingaw lingaw sila nag-offer sa ilahang kaayo namo na dire ayong tawag na sila no hindi na ni kalimod okay dugay na mi dire 5 days na mi dire gipakaon mi gipahigda og unsa pa wala gyud ingog duda pasmo ka sige kaon sige suroy ay puwa suroy og duha mi ka team to na yung uli na ganitong isa ka team ang team Cebu ug Leyte kami lang team Bohol nagpabilin nabot lima na isang semana na mi diri gusto pa kana sila mo extend do bitaw uwaw na po ko gawas nila kay mag-show on ba ako na uwaw na gyud ani pero silang sama man may limang ko ka alatas o magbaktas kaya salamat mga Swilyo family no naman sa mga anak ni Jujak Swilyo nga si Engineer Ryan Swilyo o si Dr. Z.S. Swilyo o si Ken hapit na po 5 human o sayang lula maestra kanhi ni Madam
Lanara o gingon man ni Jobons, ang igsoon ni Bimbim, Lablab, Justin, Val, Kin, sabi ba niya, urot na mag-mention, o si Pikas ni Karina, Karina Swilio, ni Pan, Rakitik Marquez, o ni Ma'am Bibi Lera, o ni Helen Lera, yang Binaye, o sa pa uban diha katong nalimtan na, gool ay mo kasuko. Anong pili-pili, pero taas-taas na wala kong istorya, basta mabiyaan ko sa video ba. Okay, mga to no. Napayuban na biyaan si ubang grupo, o na si Bang Bimdim no. O si Juan, ang igsuon ni Jojo, si Arlen, o si itong Wadire, si Golda, o si itong engineer sa isang Jojo nga si Juan, katong nasa Bohol, igsuunan, geodetic engineer ko to. Si Tessa, Engineer Jade, Jade, Granada, igsuunan. Okay, yan na, sadali ko, isa pa yung banda, o kang driver, no, si Jeffrey, saan to? Jeff Ford, Madrid, G Ford Madrid, nakigsunan. Hanggang sa ka na siya ni Juan, Roro Madrid. Okay, magigsunan, wala na ngao na. Sulong na ko ni Ron, kaya gutom na ko. Galaway ko sa pagkaon na mahalon. Kita ko joke ha. Kasi masuk ko joke no. Walang, samtal lang ko. Kaya dito ni kanunay. Maura bito inyong maura madungog ninyo umutanaw mo pero inyong i-off mawa man po ni. Okay na mga awan ninyo mga kaisunan sa mga viewers ko o subscribers. Daghang salamat sa inyong pagsunod no. Hindi pa ibog kundi lingaw-lingaw rin ako no. Ako lang natay content, ikaduha po souvenir na ako ingon man sa akong gi-video no, kung gimuan ini amo na ning souvenir umutan-aw mo i-share na po namo aron na makita po mo sa mga view among gi-adtuan no, base na pamukita ani ako na amo i-share lang namo amo ang nahitabo. Okay, joke. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Tuhon ko. O, unta, hindi mo magsawa sa akong channel. Sige na rin basta kay kinasing-kasing na pasundayang ninyo, no? O, daghang salamat. Tuhon ko. Atong mo mention o sa ilo ako. O, tuhon ko, ani na kutob. Daghang salamat usbon ko o maayong tanaw sa ako ang content. So, please subscribe o mahimo. Okay. Ito na mi kay madto kami bantalan nanakay pa mi para Bohol ng kaigsunan. Okay. Amo ni ang mga pamilya Swilio o Granara, Calabria ug uban pa. Liwas birthday celebration sa akong amigo pamangkon sa akong mga kawa sa akong kawa.